Mora nang nasa. Ayah. Ayah. Solita. Ayah. Oi solita. Tamo hanya kuda. Hanya ko sa kasak na to ka. Ako di angkin sibana. Ayah. Na imang mo no ka. Imang mo sa ran nang bana makimaki di kablasa. Pero imang asna ma kam sima to mai. Kare ada makimaki di ka. Ay coba deh. Cup. Ini imang ba siya ang tirta na ako. Loko di. Nang tong di loko ang tani kaya na. An ko kagre. Di imang ba siya.